Na akong ipahinumdum dinhi sa tanan nga kitang mga binunyagan sa atong panaw sa kinabuhi, muni nahitabo nato sa atong katilingban sa pagkabinunyagan, atong gisaulog sa mga liturhiya sa atong simbahan ang kinabuhi nga atong nadawat sa bunyag. Unsa man ang kinabuhi? Ang kinabuhi sa nga gisugdan sa atong Ginoong Hesus, panghinaot ug paglaom nga unta kita nga nakakaplag na sa atong kinabuhi. Niyon ko nga nakakaplag na. Kita mga binunyagan, Kristo. Muna sa pagdawat ato ni Kristo sa atong kinabuhi, may suon, atong gidawat pag-usab ang nawala sa mga liturhiya sa atong simbahan, sama ning ato pagsaulog Santos Misa, mga sakramento, kaning tuig, kaya muna akong balikon, paglaom nato ni Panginaot, nga kita nga nakakaplag na niini, dili unta ta mawala pag-usab. Kay mauni ang ato ang pagsaulog, kaning makasaulogan nato, aron nga kitini, kanunay tang mapahinumduman, magiyahan ta, sa ato ang maong mithi nga kinabuhi nga nadawat ato ang kinabuhi sa wasan mga igsoon. Mauna nga dining atong tuig sa simbahan muni ato ang kasaulugan sa samao nga panaw, muna nga muinding ta sa ato ang liturgical year sa pagsaulog nato sa Christ the King, nga mauna ang mitihi sa atong kinabuhi sa pagka-Kristiyanos may igsoon. Muna ang atong miti o pakigbisog nga si Kristo mao'y himuon natong hari sa atong kinabuhi. Kay unsaon man nato pagka-Kristiyanos kung di ta magpahari ni Kristo? Unsaon man nato pagtuman sa iyang mga pulong o pagtulunan kung di ta magpahari ni Kristo? Kay pulong sa hari, pulong man sa gingarian o pagasundon sa tanan. Unsaon man nato pagsalig ni Kristo kung di nato siya paharion, kay ang tanang sakop sa gingarian may suon, musalig magunagdako kaayo sa ilang hari. So muna ang mga igsuon, muna ang atong end sa ato ang liturgical year. However, sa ato pong panaw sa kinabuhi, kitang tanan matapos punta. Muna nga, dili nato kahibudngan mga igsuon, nga nining atong mga pagbasa karong Domingguha, kita gipatanaw ta sa unahan, unsay mahitabo natong tanan. O gani sa unang pagbasa, mao gini gipahinumdum nato may igsoon sa basaw nga gikutlo ni Malakias, nga diin kitang tanan gipasabtan nga manubag ta sa atong mga binuhatan. So kani gitug-an nato ni mga igsoon, wala ta hadlukan ni ini, kundili aron mahimo tang responsable sa atong kinabuhi nga gihuptan. Nganong kaisgot man tag responsable ta mga igsoon? Kay una, atong tuuhan og dawaton nga di man kita maoy tag-iya sa atong kinabuhi, dili man ta maghalatag sa kinabuhi. Dunay naghatag sa atong kinabuhi mga igsoon. Muna ang gitawag nato og Dios. O gani tungod sa iyang dakong gugma, nagpaambit siya sa iyahang pagka-Diyos. Unya kini niabot sa iyang kinatumyan nga diin mo kitang tawo gibuhat sa iyang larawan ug kasamahan aron nga pinaagi nato nga iyang larawan magpadayag ug magpaila siya nga dili makita nga tuburan sa kinabuhi nganis iyang kabuhatan. Mao nga kita daing tanang mga tawo, we are but just beneficiary rata sa kinabuhi nga ato ang nadawat. Mao bitaw na nga we have to be responsible on this. Nganuman kay at the end sa atong journey kitang tanan manubag man ta sa atong kinabuhi mga igsoon. Ug muni gipahinumdum nato no si sa unang pagbasa atong balikon mga igsoon no, niingon dinhi sa basa ni propeta Malakias, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason og dautan sunugon sama sa dagami,
Niadtong adlaw mga sunog sila ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidliseo sa adlaw. Muni gipahinumdom nato mga igsoon nga sa ato pa kung unsa man ang atong mga binuhatan o lifestyle karon mga igsoon, dili ni ingong mawala nato nunot sa atong pagkahanaw sa kalibutan, kundi manubag ta ni ini, mamaayo man umadaotan atong binuhatan na ani say tugbang mga igsoon. Mo nang we have to be responsible. Ngano ingon ani man mga igsoon? Okay, mubalik ta sa truth of existence. Nga diin sa ato nga pagdawat sa kinabuhi sa Dios ang tumong nga aron magpaila ta sa dili makita nga Dios sa iyang kabuhatan, hinumduman to nga naa po say kaaway ang yawa. Mauni siya ang nagsamok-samok mga igsoon may tungod sa love story, no? Kasaysayan sa gugma tali sa Dios o sa tawo nga iyang gibuhat, iyang anak. Nga diin ang kaaway sa Dios mga igsoon, naningkamot po na nga malayo ta sa ato ang Dios. May salaag ta di ta may usa niya, munang daghan kayo siya mga sulsol nato. Mubita na we have to be responsible, meaning dili ta magkuan ba kalabang sana kalabang ibaliwala ra bitaw atong kinabuhi bitaw kalabang sana kalabang galisngag ra ng ilong ba kalabang wala ra gud wala ra ba. No. We have to mind, we have to care. Kaya nga naman kay manubag man ta mga igsuon. Muna tanawar ko ng yawa mga igsuon ha. Usa sa stintal sa yawa mga igsuon, tudluan tas iyang mga bakak o sayop nga pagtulunan. Muhatag siya natong interpretation, pagpasabot sa atong mga kasinatian. Nga kung dili ta mamalandong ug makabantay ani, mao na ni makapalayo nato sa Dios, makapaluya sa atong pagtuo niya. Natagan ta mo example unsa may gitudlo ron sa kalibutan mga igsuon. Inon man ka, uy, kaning wala gyud ka panalangini sa Dios. Nganuman kay wala kay mga kabtangan, pobre ka. Mo man na kang gitudlo sa kalibutan nga ang panalangin sa Dios ang atong sukaranan, unsa kadaghana ang imong kabtangan ni ining kalibutana aron mahimo tang secularist mga igsoon. Manang uban mo yung gipanalangin, gipalangga baka ko sa Ginoo, Father? Kay murag wa mo kalisod man kuna mong silingan pagkayahaya kaayo. O magsugod na tag question ana mga igsoon. Kay mo man nagitulos kalibutan nga ang blessing, panalangin sa Dios ato nang makita sa sukaranan nga mao ang ato ang pagkahupot og mga kabtangan ning kalibutana. Munang di na ta mangandoy sa mga butang langit nun, mangandoy ta sa mga butang sa kalibutan, kay mo man atong pananaw og gauge. Muna usa ka bakak nga sayop nga pagtulunan mga igsoon. Nganuman kay ang Dios mga igsoon nagsige biya nagpanalangin nato. Kabalo mo iyang panalangin nato, di gud kabayrag sapi. Na, tagata mo example kanila man nakamata tanirong adlaw, panalangin biya ni. Ha? Nya nakakita ta na, nagpasalamat ta sa Dios pagmata na to. Nya pila may balyo ani kinabuhi magbabalyuan ka ta ani? Wala ni, panahon na sa eleksyon do na balyo atong kinabuhi. 20 pesos ra. Nakuha niyo mga igsoon? Kaning gaginawa pa taron, naamo, na ako din nagaginawa pa ta, kadako ani nga panalangin. Inigbiya na to sa kalibutan, kanang muhayang natag isulod ta kahon, pagkadako ana nga panalangin. Lain mamugti na awan ako. Di mo mutuo nga panalangin ha? Kanang miyon ta, kanang mamatay bitaw ta? Panalangin na oy. Nganuman, kay mao na nay pagsulod nato sa ganghaan sa kahingpitan, the entrance, the door to eternity. Nya nangandoy ta kahingpitan, nya di po talahang musulod dito. Dili ta excited. Kay mao man nga gitulos kalibutan, magpakabuhi ta sa kalibutan, ayo sa mugbiya dinhi.
Kanindot ana nga panalangin. Dito wa na ko kay kagulanan, kay kahimpitan na ko to. Pagsulod nimo sa kahimpitan, di na ka maggunaw unsahon pagbayad akong utang, kay wa na kay utang. Papas na. Di ba na panalangin na to la? Oh, pero wa man ta kakita ana mga igsoon. Why? Because ang atong pananaw panalangin sa Dios is kalibutanon and materialistic, mga igsoon. That is why we have to look at it in the truth of God's creation. Ngobita na miani atong Ginoong Hesus aron ipabalik ta sa maong tuuran, mga igsoon. Mao na nga karon gipatanaw taning end times aron mahimo tang responsable, mga igsoon. Ngobita na sa second reading sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, mao gyud ni gipahinumdum ni San Pablo natong tanan. Unsa giingon ni San Pablo sa second reading atong balikon na ni mo San Pablo. Giingon tuod niya kaniadto nga di mo trabaho dili pa kanon. Aron mahimo tang responsable kay kini mga talents, mga gasa nga gihatag sa Dios ato maison. Ato ning gamiton aron pagpadayag pagpaila niya nga Dios nga kanunay nagapamuhat hangtod karon pinaagi kanato maison kay we are the enfleshing maka sa Spirit of God. Ngunang niingon si San Pablo, nga bisan to sila nagtrabaho, ang itang silduhan, pero wa sila magsalikala. Nagtrabaho sila sa ilang lingon. Kay pagpailam ni pagpadayag sa Dios, muni pagkurik nato sa atong mentalidad, miso karong panahon na ba? Gano man kidagang kay nato ron nga, mamukong ra? Kabalo mo ka ng mamukong? Makapalit mataglungon, pero mo yango gyud ngadto sa mga opisyalis. Ngano man? Makapalit ra makamuglungon. Upuston ba nagbanig ra baka? Nganong mamukong magkita? Nya unsaon man to kay datay laing gastuhan? Si awa na to sa manggamit ta sa uban. Kana bang we will let others to do for us? Nya kita hayahay kayo? No. Life is not like that, mga igsoon. Nga naman, kay akong balikon, kining kinabuhi nga atong gihuptan, gihatag ni sa Dios dili sa atoang tumong og katuyuan, kundi tumong og katuyuan sa nagpaambit nato nini nga mao ang Dios, nga magpaila siya sa kabuhatan, pinaagi kanato, mga igsoon. That's why we should learn to become responsible. Because at the end of the day, kita mga tubang man ta, pangutanon man ta na, giunsa man nimo pagmaniho ang akong kinabuhi. Gihatag nimo. Kadumdum mo atong kuan mga igsoon, katubang sambingay gani nga day usa ka dato nga mopanaw niya, nag-iyang gibilin niyang kaptangan sa iyang mga sulugoon, day gibinlan niya 500, day gibinlan 300, day gihatagan niya sa gatos. Kadumdum mo ana? Oh, nakatong 500 ug 300 ilang gipuhunan, then pag-abot na sa husay, ilang gibalik nga may ganansya na. Nakatukos kagatos, unsa man, wa man niya gipuhunan. Di ka sa ito kikaon. Wa man niya gigamit o puhunan, namukong rato. Di ba? O, sa gingon atong, kung ikaw, tapulan ka nga sulugoon. Muna, we have to be responsible, mga igsoon. Munang di niyo ta hinahinay, no? Nga mapabalik na to ang tinuod nga miti sa ato ang pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi. Miso nga mao ang miti sa kinabuhi sa kaluwasan. Mobita nang sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, gipahinumduman usab ta sa mahitungod sa end times alang sa mga magtutuo sa Dios, no? Guys, good sa diri kabahig templo sa in the Old Testament, sa Old Testament people. Kanang templo, bisan sa mga Israelitas, mga igsoon, kanang templo may son importante kaayo na sa ilahang kinabuhi. Ngano unsa man dayon ang templo, mga igsoon? Now, kung atong tanong kanang templo nga structure, timaan na siya. Nakitang mga tao, gakinanglan magyutag timaan, mga igsoon. Kita mga tao, we need signs aron nga pagsabot nato, pagtudlo nato may tungod sa usa ka realidad nga dili makita. So kanang templo unas tanan gituan nga naa din na nagpuyo ang Dios. Puloy-anan na sa Dios. So that's why
sign nga ang Dios anian nagauban kanila sa ilang katilingban, mipuyo uban kanila. Mao nga ang templo sa maisuon nahimo po na siyang sign timaan nga dunay katawhan nga mga magtutuo og Dios nga nagpahari sa Dios. Pareho ba sa atong panahon ron mga isuon ba? Kita wa man tay templo no, pero ang atong gigamit nga pulong is simbahan, structure nga simbahan, kani atong simbahan. Unya unsa may pananaw nato ani nga diin mo nang niuta nga ang atong simbahan balay po ni sa Dios ngano man kay naman tay tabernakulo. Na kanang tabernakulo mga igsuon naa dinha atong gibutang si Kristo. Iyang real presence. Unsa may iyang real presence? Di ba niingon ta nga after the consecration ang pan ug bino nahimong lawas ug dugo ni Kristo, sumatuod siya nga presensya niya ni uban kanato. Mobitan ni kini atong simbahan, open ni sa mga tao nga moani mo na naay manganhi dinhi magampo at tubangan sa Blessed Sacrament kay nakikistorya siya ni Kristo sa iyang real presence. Mo nga kining atong structure nga simbahan dili ni ordinaryo nga struktura, balay ni sa Dios. Unya gawas pa niya na gitawag ni simbahan pulong gigamit katawhan nga mga magtutuo kay kung naay simbahan mo po nagatugan sa mga tao nga nagtuo, naadi ay katawhan din na katilingban nga nagtuo og Dios tungod sa struktura. Mabita na nga kung atong simbahan nagkagidlay kana nagtuguan po na kung unsang matang sa pagtuo sa mga tao ang simbahan naa kanila kung kakagidlay ba po ng pagtuo wa ba nakuha ninyo mga igsoon. So we need signs. Mabita na nga pag-abot sa atong Ginoong Hesus, with that sign, dili na lisod sabton. Unsa may gitudo sa atong Ginoong Hesus, nga ang tinuod nga pinuy-anan sa Dios, the temple of God. Dili na katong structure, katimaan na siya. Ang tinuod di ay kitang mga tao. Mo man yang gitudlo nato, nganong kitang mga tao man. Kay kung mituota nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios, ug ang Espiritu sa Dios mo'y nagbuhi aning atong material nga lawas, then logically speaking, muingon ta nga kita di ay mao ang indwelling sa Dios dinhi sa kalibutan. Nahimutang templo niya. Mao bitana gipasabot ni sa bunyag nato na kung templo deta sa Dios sama nga balaano nato kani structure, munang kita mga tao mga balaan puta. Tungod kay nahimo ta nga pinuy-anan sa Dios. Mobitan na sa bunya kanang kanang tag-ulyom dinhi, gipasabtan nga pinaagi sa pagdawat ato ni Kristo, nahibalik ang pagkabalaan sa atong pagkatao kay naisakop ta sa balaang katawan sa Dios. Pero tanawa, giunsa na kanang mao nga pagtulon-ana kana nga kamatuoran na, giunsa na pagguba sa atong panahon ron. Aron di na ta mag-amgo nga mga balaan dayta mga tao nga magbalaan ta sa atong kinabuhi. Ino man ta nga unsaon man nato pagkaanak sa Dios nga diin apil raman ta sa dako kayo nga evolution, Big Bang theory from a single atom. So asa naman ang Espiritu sa Dios anaron? Munang wa na ta mag-conscious nga sagrado di ay ta. Nga spiritus, ang Spirit of God, mao'y naghatag sa atong nahimot ang templo niya. Munang importante kay nga structure may so to remind us. Mobitan ang atong Ginoong Hesus, guys, gut may tungod sa pagkaguba sa templo. Kita nga tao, magguba punta kung mawala na to ang Dios sa atong kinabuhi. Mawala na gani ang Dios, guba ang atong pagkatao. Pero tanawa, kung naa ang Dios, tanawa ra ko do. Nindot kay no, doon ay mga tao nga midayig sa templo no, may lang, pagka nindot sa templo nga tanaw nga gidayan-dayanan sa mga nagkadaiyang mga bato, gyms ba no? Nya kana mga halad. Na di ba mo puta, tanawa po ng tao, may mo kang wa man ta mausab atong nawong, pero ino ta nga, wow, pagkagwapa nimo nga gidayan-dayanan sa mga burloloy. Dako kay imong aritos, abot mas imong hawa. Ana ba, di ba? No, giaritosan pa ang imong ilong. Nya ang tumoy ana gibutang nga clip diri sa kalsones.
Wa man ta mausab atong nawong. Because these are but just expressions mga igsoon. Pero tanawa, pero kining tanan mahanaw lang. Mawala ning tanan mga igsoon. Mabitan ng sa end times, ang atong Ginoong Hesus naghatag og mga signs. Pero dili ni kapasabot nga haduol na. These are but just signs. Muna ningon atong Ginoong Hesus, makapagbantay mo. Kaya dunay mga tao nga ingon nga sila mao ang Mesiyas ang Kristo. Napayuban mo nga, oy, muna ni ang panahon katapusan na, 3 days darkness, December 22 mo kuan na. O nang pabinditan mo inyong mga bugas aron maluto na sa pusporo, aron mga musiga. Dundo mo ana. Muna ato gino ayon nagtuhuin na mga timaan lang na. Nya makadungog mo mga gira, magubat, no? Karon no, grabe nang gubat ron, gingarian, musog ka gingarian, unya na ay mga, mga igsoon, kaning, mga signs sa heavenly bodies, mga climate change, no? May bulong lamang ka, di usa ka nasod, nang liki na ning ilang yuta, tungod kay wagoy tubig sa kainit, dapoy nasod nga, nanubra ra po ng tubig, nga di na nung kapuyan, hangtod ron, na uban, gipanglinog, nga pero kining tanan mga igsoon, these are but just signs nga manghitabo. Yan ni umani agi sa atong Ginoong Hesus, mag-una gini hitabo. Ngano man kay part man ni sa purification mga igsoon, gipurify ta niini. Ngano man kay kanang mga kagubot nga manghitabo misyon tungod na sa atong mga sayop nga pananaw ug pagtulunan. Una daan, nganong di man ta makapapuyo sa ubang mga tawo. Kadako kayo ning kalibutan na. Yang ano po ng uban, nga di man tay hawan, ari po siya laring gahuot na pong daan. Di mag-away na lamang. Dili ba? Kay kinitimaan ni sa kahakog sa tao, sa atong sinful structure. Muna nga kung naapaning mao nga makasalanon nga kinaiya mison, munang si Mother Earth, ang paraiso nga kalibutan na to, maguba gini mga igsoon. But these things has to happen first aron ma-purify ta. Munang usa sa purification nato ani nga muila ta og Dios. Mubalik ta sa Dios. Gani changes of values. Mga usab muna dinhi magbudhi nato betrayal, mga ginikanan mo betray sa ilang mga anak. Kadaghan kayo anak ron gapabunyag aron himong Kristiyanos, puro wala gatudlog Christianity sa ilang anak. Is it not betrayal of the parents to their children? Mga anak po, nagbudi po silang mga ginikanan. Tiaw ni mo na nga, mas mutuo pa silang teacher nga ipadi-SWD ilang ginikanan. Mga kahigalaan, mga parhinti mo ni. But these things has to happen first, mga igsoon. Muna niyo itong Isus, ayaw mo kabalaka, paglikuon ta. Kay kabahin na ni o purification. Aron nga, mabalik ta sa tinuod nga prinsipyo o pagtulunan nga nung kamuog ako ni ata ni ining kalibutana mga igsoon. Munang manghinaot kita nga sa as we come to end this year sa ato ang kasalugan sa panaw sa kinabuhi sa atong kaluwasan mga igsoon, maglig-on ta sa atong pagtuo o unta may sama kita sa mga tao diya sa salmo nga nagkanayon. Ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Palihog manindog ang tanan. Maigsoon ato karong baguhon og lig-onon atong pagtuo ato sa Dios. Kita